Guys, good morning. Happy Sunday, everyone. So, naog na po karon. Mag-exercise ba? Naog ko sa ubos kay magpakaon na po ko sa iring. Ang alaga. Nice na kay di mo ang palibot karon guys kay wala na ulan. Isa sa mga problema po namo diri ka ng muulan. Ang tanawa. Kuyog-kuyog ang kagiron. Ato ko sa baba. Ang amuang iring dito is ako apong pakanon. So, sosyalan kay katpud man to yung kinaon. So, kaya akong adtuon. Kay luoy kaayo eh. Dili po to makanhi diri kay bunugon siya sa mga dagko nga iring. Diri sa bukid. Tanawa. Mauna mong balay sa una ha. Katong Mimi, ay dara siya. Ali na. Ay, ka-cute. Ali. Dara siya ay pating kaon niya. So, luoy kaayo kay kani siya na iring is dili yun siya kasakasa mo ang balay dito sa pikas. Mauna lang ni kada buntag, udto, hapon. Ako na lang naugon. Dayon duha man ni siya ambot og asa tong isa. Ay to ara. Ming. Duha ni sila ka buok. Mauna ako nag-antos ko ani pero laban lang. Kay maluoy manggud mga hayop. Mao din ni ang wala sa nakabalo nga. Mao ni among balay sa una. Din mao ni napay may tindahan diri sa una. Din nagpabilin ani is ang kuryente na lang. Tanawa luoy na kaayo. No, di ba? Good morning, di ay. Good morning. Luoy na kaayo diri. Umanan ako pagkaon guys. Nauli na po ko. Agi ko sa latayan na mga nindot kayo mong latayan. Then pagkahuman mag live selling ko sa akong mga bulad. Na mga balo. Na mga mulmol. Na ko mga bulad daghan ha. So paliti po in taon ko ninyo para bunga. So again thank you kay guys. Salamat sa pag-support sa akong YouTube. Napakita po na ako ang amo ang tindahan kay sa buntag si mama man ang mamaligya magatang sa tindahan din ako. Pakanon ako mga iring sa ubos, manglaba. Kung nailab hunon pero karon wala kay na naman ko'y duha ka bata nga tabang-tabang sa balay. No? Nga mao ni tabang din ako na lang po ning pa-eskwela kay luoy man. So again, thank you kayo. Salamat sa inyong support. Ipakita sa ako tindahan ni mama. Ha, love you all. Nice ka.